Teacher Dare. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Dare. Ako ang inyong teacher. Welcome to kindergarten. Karon, Ang unang adlaw sa pag-eskwela sa mga batang kindergarten parihas sa imuha. Andam na ang bata? Sa panahon karon, kinahanglan ta mag-amping para makalikay ta sa COVID. Temporary lang sa mo nga sa balay mag-eskwela. Pinaagi ani nga video si mama o si papa ang kauban ninyo sa pagtuon. Mag-ila-ila sa tabi. ako si Teacher Dare. Ang inyong teacher. Kamo, sa inyong pangalan. Ako, si Teacher Dare. Isa ko ka babae. Kamo, unsa man mo, babae o lalaki? Na ako'y ipadungog sa inyo ha. Tama, na ay nag-birthday. Kamo, pwede ba ninyo i-istorya kanos sa inyong birthday? Unsay inyong mga gusto nga buhaton? Unsa man ang dili ninyo gusto? Karon mga bata, adunay mga hulagway sa ubos. I-drawing ang happy face kung gusto nimo kini buhaton. I-drawing ang sad face kung dili nimo gusto kini buhaton. Sige. O karon mga bata, tabangan mo ni mama o papa sa pagdrawing sa cake. Dayon, inyo kining kuluran sa inyong paborito nga kolor. Sige. Ug karon, mga mama, mag-andam og papel nga diin nakasulat ang kumpletong pangalan sa bata ug iyang edad aron mao kini ang awaton sa bata. Mga bata, isulat ang imong pangalan. Awata o sunduga ang name model nga gipakita ni mama sa inyo ha. Isulat pod ang imong edad. Awata o sunduga ang number model nga gipakita ni mama. Sunod mga bata, pinaagi sa tabang ni mama o papa, iporma ang mga letra sa imong pangalan gamit ang clay, tuko, or panit sa itlog. Daghang salamat! Bye-bye!